ato sa isgutan, nindot yung mag-isgut po tagamay o bayig mga opisyalis bitaw sa atong lalawigan, niya na ay bitaw Ricardo nga politika nga. Usay magkatawa ta mga higala. Atong isgutan ning usa ka amigo nato. Higala nato niya board member gyud sa Tercero Distrito. Upat man ni sila ka board member nato. Kato ba atong gipili sa niaging Mayo 9 nga eleksyon. Upat ni sila sa Tercero Distrito. Nya na murag nabahin gyud ba? Equal ang pagkabahin. Duha ka board member ang sakop sa kampo ni Governor Aris Umentado. Nya duha pud ka board member ang sakop sa kanhi Gobernador Art Yap. So nindot patas. Apan karon dulo tay balita nga atong nadunggan. Namatod pa ang usa ka kaalyado ni former Governor Art Yap kay duham ning iya si Dr. Pidyong Bonita ug kanhi konsehal sa Carmen si Nathan Binlod. Doon natin nakuhang balita mga higala nga si board member Nathan Binlod nga kanhi kaalyado kaalyado ni Governor Art Yap. Karon matod pa. Uy, to ana ni balintong na. Ni balhin na sa kampo ni Governor Aris Umentado. Well, kamo. Ikalipay ba o depende na ninyo. Kay kanya-kanya mamputa og ayaw na lang ng politika ba. Sagdi na lang pero ikalipay ba ninyo? Ako mga higala, kuani ako, mix emotions. Ipasabot na gasagol ang akong kalipay, gasagol po ang akong kabalaka. Nga naman, ang board member god mga higala, mao ni magpanday og mga balaod alang sa kinatibuk ang probinsya. Alang sa kaayuhan ba sa Bohol, mga Bulanon. Karon kung wala na'y, importante lang, sa Tercero Distrito, nindot unta to kay pantay, equal. Duha ang kampo ni Governor Aris Umentado, duha pod ang oposisyon. Kay buha na ba po mo, kada ba yung pag-equalizer ba? Panalit na ordinansa, niya medyo pabor na ikikilingan. So kaning oposisyon, mao ni mo al kontra. Di ba nakita ba ninyo? Na fiscalizer, equalizer, ano ba? Kaya magkuyog tanan ay, unsaon naman lang. Okay, di ba nakita ba ninyo? Nga karon ang nakamaot aning istorya, inatunta, makuha na to ang makuha na to ang kananaang tubago niya ani kay grabe ni pamasagil ani oy. Naas Facebook mga higala. Langhiya po ni Facebook ko sa oy. Na sa Facebook matod pa nga si board member natin picture na Anthony no. Kani tagwa kailan ni board member Nathan Binlod. Una pa ning kaniadto sa 2019 milansar pud ni board member na pildi. Karon sa 2022 matud pa gitabangan kuno nig maayon ni Governor Art Yap og ni pinangga man ni Carmen Mayor Chi Toribio pinangga ni. So matud pa gitabangan kuno ni Mayor Chi Toribio og ni Governor Art Yap nakadaog. Ang nahitabo karon mo lagi ni. Abot na nanghid ba ni Mayor Chi Toribio nga mobali na siya dito sa Pikas o in courtesy na lang nananghid pa po siya ni Governor Art Yap
Pero ang rason lagi matod pa mga higala, kay nahatagan og apil, si board member Nathan Binlod, nining sinaw kaayo, brand new nga Navara, Nissan Navara, usa ka pick up nga nagkantidad og 1.8 million. So, mao ni rason matud pa nga mibalintong si board member Nathan Binlod ngadto sa kampo ni Governor Aris Amintado tungod kay nahatagan siya nianing bago sinaw kaayo nga Nissan Navara ang kantidad 1.8 million. Stilan. Ha? Dito, oy. O hinatunta, dili na tinood. Kanabaw nga rason. Mubalik ka, spikas nga. Mo lipat bahay ka. Ha? Mubalihin kag laing kanang Pinoyanan, imong biyaan. Ang kanhi, lagkaw nga inyong gisawan. Diba? Ang lagkaw nga inyong gisawan. Diba? Kanhi. Inyong, diba? Nabitaw kanta lagkaw. Kalimot na ko. Huwag ko memorize. So, ang lagkaw, nga inyong gisaluhan ni Governor Artiap, ni Carmen Mayor Chito Ribio, nga matud pa maoy nakapahimong board member ni Nathan Binlod, karon iyang gibiyaan. Well, kamo na lay comment o gusto mo comment, dire pwede mo comment, atong basahon. Kamo na, basta sa ako, kung ako yung pangutanon, sagol akong gibate. Na ako'y gibate nga kalipay. Minaw. Nganong kalipay man? Nalipay po ko kay gipadapli ni board member Nathan Binlod ang politika. Mikuyog siya sa kampo ni Governor Aris Amintado kay mauman karon ang dominant o sila gyud ang gamahanan karon. Kampo ni Governor Aris Amintado. Mo'y paborgyos hangin karon. Bongbong Marcos, di ba? Presidente. Vice President Sara Duterte. Kaalyado mo na ni Governor Aris Amintado. So, pabor sa hangin. So, sakto po tiyali si board member Nathan Binlod. Kaya og naglawig pa ka, sakayan, pananglit lang sakayan, dilayag yung sakayan, ang mo kontra ka sa hangin, alunod ka. So bright punis board member Nathan Binlod. bright, di ba? Pero hinatonta iyang napasabot. Kaya dili ba ya pwede, daw, Valentine's na raba. Valentine's Day na sunod simana. Dili maayo, nga doon na mo'y relasyones. Panalit relasyon. Diba? Nya kalitan na ni magbuwag. Buwag nga, di man lang ka nagpaalam. Diba? Di ka man lang nagpaalam. So, ingnon kasi imong hinagugma, langhiya ka. So, inaton ta, kung tinood manggaling ni, nga si board member Nathan Binlod, well, mangayo ko siya pasaylo. Iyang pasabtod si former Governor Artiap, o si Mayor Chito Ribio nga, ang saon man lagi nga, ang ato laging panahon, weather man. So, tuas pabor nga weather, anin tabok si matud pa, atong kanhigala. Higala, man nato sa tanang panahon. Mutagad man nato. Mutagad. Pero, klaro-klaro lang, og naminaw si board member Nathan Binlod karon, akong yung gibati,
Akong pangibati nining iyang desisyon nga mibiya sa kanhi lagkaw nga iyang gipuy-an. Lagkaw ni former Governor Artiap o ni Mayor, incumbent Mayor karon, Chito Review. Iyang gibiyaan, kinitabok siya sa pikas nga kural, naglipat bahay. Well, iyang katungod. Dili ta kabasol, iyan ang katungod. Ha? Pero hinatunta, tagaan po niya kabililon ang mga relasyones, hinatunta nga iyang napasabot. No? Pinaagi sa magandang usapan, murabag manag-uya ba? Ug magbuwag sa maayong kabubuton. Diba? Sige. Good luck, board member Nathan Binlod. Ug tinuod manggaling ni nga naglipat bahay. Congratulations. Okay?